Naslay wine and spirits. Oh my god, naslay spirits paligid. Nagpila man ng spirits. Akong huli. Oh. Again! Good day! Karong adlaw mag-shopping ko. Kay bag-o na ko kay padala og kwarta ni mama. So, thank you mama. So, karon bag-o ko mag-shopping, bag-o ko mulakaw sa Ayala. Mangaon sa ta. So, magandam sa ko kanang makaon na. Ipakita naman sa akong giandam ah. Ano yung giandam? Carrots with beans. Belated happy birthday Mr. Bean. Teddy. Hamas Teddy. Press Teddy. Broccoli, I love broccoli. Garlic, and especially lemons. I love lemons, my friend. I love lemons. Ako nang ipalit sa Carbon. Carbon is like supermarket but not so super, so market na lang siya. So ako sa siyang i-mixture kay lisod kay i-mix nga isara ang mouth nga mo gamit to. Naog sa nako ni akong kamera. Gamay nga white pepper, good. Gamay sad nga salt. Ron kay magsugod na tagluto. Akong gibatangan og kanang gamay nga olive oil, akong pan gamit ni nga olive oil. Ibara. Ron kay init-init na ang olive oil. Ito na ibutang ang garlic. Oh, tingog ni ron. Lemon garlic tibor. Oh yeah. Karon kay medyo brown naman ang garlic. So ito na ibutang ang vegetables nako. Lantawa. Smoke! Vape master! Oh, vape! Oh yeah! Kaya ako nantoon. Kaya basig mapagod. Yep, mauna ni ang finished product. So, nga unta. Dito to sa toong computer. Yeah! I love vegetables! Woo! Said no one ever! Yeah! Bago na ko kanon ni akong mga vegetables. Music sa ta. Yep, last pieces. Disgusting shit. I love vegetables. Manahog gaon. Panahon na para manglimpyo ko. Ani? Damn. Wala akong mama. Manakog ilis, manakog ligo, manakog bisag unsa manakog limpyo. Ready na ako with my outfit nga t-shirt, jeans, shoes, watch, Disney bag. Don't judge me. Disney bag is so cute, you know. So, wait. Murag na hugaw sa akong lens. Wait. What? Asa man go? Asa man yung lugar? What? Oh my God. Oh, NBA store. Pangyam na ko sa Ayala day. Amang kumagi. Oh my God, ta. Let's go, travel vlog. Okay, travel vlog. Tingin sa gilid. Magi. Pag magi, mulabang na ko. Mulabang sa ko. Yep. Mulabang na ko. Travel vlog. Muna ni ang Ayala Center, Cebu. Daghan sila greens. Daghan, madaming vegetables. Organic vegetables. Ang purpose rin kay mag-grocery. So, ligay sa kilid, si maligsan ko. Grocery na ko. Mag-grocery ko dito sa Rustan Supermarket. Gamay rin akong paliton. Kaya akong ubang paliton sa carbon rin mapalit. So, tara. Sulod na. Yeah, Rustan Supermarket. Yep. Mao din yung Rustan Supermarket. Amazing, huh? Very amazing. May bake shop. May breads. Hello. Muna niyo ang gipangita. Muna niyo ang green vegetables. Ang mga organic vegetables. Yeah, organic vegetables. So, akong mga paliton dire kay akong paliton. Doon, nasa mga bell pepper. Pero mahal. Pero akong una yung paliton kay almonds ra. To tara, palitag almonds. Almonds. Where are you almonds? Abot na ko sa almonds pero wa may namaliga sa almonds. Ate, kuya, palit ko ani. Go. Dagan pa si ate. Rush mo. 150 grams ano ito eh. Salamat eh. Yeah, ano ko yung almonds. So, sa pang online paliton. Mag-sorry ta din sa patong online paliton. Tapos lang mga ice cream. I love ice cream. Pero, man lang frozen vegetables rin. Yup, pahit kog Milo. So, unsa nga Milo akong paliton. Yep, pahit kog Milo. So, nga nung pahit kog Milo pahit kog Milo kay no energy, matamlay, low focus ka, baka energy gap, yan. 4 out of 5 kids have it. Energize! Start your day the champion way. Happy energy gap, the energy gap.
drink Milo every day. Manawag palit, mode, maulo ako mga amigo na ako, makuyog na ako. So, dre na sa escalator, saka na ta. Pero nang atong goal ron, kaya mapait ang oatmeal, kaya hapit na mo ang mga oatmeal. So, tara, musaka ta. Yep, travel vlog. Wow! Wow! January na, pero naagya po ng Christmas tree. Wow! Ang laki-laki, best! Ang laki-laki! Oh my God! Oh my God! Christmas tree! More kayon mga ko. Asa mong CR dire? Ang atong mission karon kay mangita tag CR. Kay kayon ko. Problema karon. Ang CR. Where is the CR? Murag nakakita na og CR. Excited ako kung CR. Yep, mananay yung CR. Success ang CR. So tara, mangita na ta sa akong oatmeal. So, water na sa healthy options. Tara, let's go. Yep, muna ng healthy options. Gusto na ko, mapahit na akong oatmeal para sa akong breakfast. Pero oh yeah, I love oatmeal. So, muna sulod sa healthy options. Yeah. Matang nasa blueberries. Blueberries? Oh, nagadi blueberries. Oh my God, nasa blueberries karon pero wala. Kuy, kwarta. Yep, muna na ako na bayad. Bayad na ko, mabayad na ko. Ako pa itong mga gamit. So, ako na isulod sa akong bag. Kay bukat kayo na sila. Yep. Up. Oh yeah. Bigat ang dala ko. Kukumuli. Ako sa introduce ninyo ang Ayala. So maglag-lag ta. Mag-LL ta. Maglingo-lingo. Pindot kisa. So ato na mag Cebu. I love Cebu. Ay, kapit kong matay. Muna dire na ay mga restaurant, na ay break. Kakapol. Travel vlog. Sa unahan ay NBA store. Hello. Christmas ra gyapon sa Ayala. Mapol. Parang tawo ron eh. Pikog magsinulog vibes na ron. Wala pa may sinulog vibes. Yep. Makik-high five si Jollibee. High five Jollibee. Yeah, thank you. Bago ta mabalik sa among man cave, ipakita sa nako ang terraces. Diri na magsuhod ang terraces. Ay! Yep, mga terraces, napaka-nice. Diri sa terraces nila daghan kay mga vegetables. Daghan kay mga organic green vegetables. Pikog sinulog vibes na ron. Okay ra. Pit Senyor. So muna dire. H&M nga hanger dito dako kayo. Dako pa sa ako naay dako nga tree. Nakoy magic mga brad. Labaw pa kong Doctor Strange. Hapit ko ma-fail. Sa Ayala na sila active zone. Mga kuan, mga gamit pang sports. Wow. Balay. Woo! Amazing. I like that. So bago ko mabalik sa sinapupunan ako sa among balay, nakadawat mo kong news, magipadalaan ko kwarta sa kumama. So mag-withdraw na ta. Tara, withdraw ta. Senyor. Asa mo na. Excited na akong withdraw kwarta kay wala ko kwarta. Yeah. Yeah, Senyor. Wow. Yo, that was an amazing art, bro. Yeah. Naka-green vegetables dire. Vegetables. Ay, organic vegetables. Organic tree. Organic, Yep, murag balik na yun ko sa balay. So, yeah! Nan ako sa balay. So karon na ako sa balay. Kapit na magalasay. Dapat kong madot carbon kaya wala na ko'y makaon. Nantawa akong ref, wala na yung makaon. Wala na yung sulod. Naisulod gamay pero bang, mura na yung sulod. Sa una lang kag mag-zombie apocalypse o pinakalit. Tumuato ko karon mga alas 6. So bago ko muadto, magluto sa kamote kay gutom ko. Yeah. So tungod kay wala na ko line choice kay wala may content ang akong video karon. So ako na lang ipakita akong tiyan, akong abs nga klaro. Mone. Yeah. Oh, abs. Yeah, like and subscribe for more. Whoop, yeah, magluto ng kamote. Oh, yeah, So, muna niya ako mga sweet potatoes. Ako nang ipang plaster. Mag-plaster na kaya ako nang ibutang sa oven. Oh yeah, I'm so gutom. Oh yeah, I love this sweet potatoes. Yeah. Oh yeah. And kaya ako nang ibutang sa oven. Yup. Yeah, iset na to 20 minutes. Bites. Mga sa sa karon. Thank you for watching. And see you in the next video. Yep. Whoa, sure. Be energy ka. Drink Milo every day. Yeah, naluto na akong French potato. Ano is la French?